kabit ni Kapitan ang BHW. Unsa? Oh, kabalo ka. Wala ko kabaluhan na. Oh. Kinsa man be? Kinsa man? Kinsa man ako? Wa ka kabalo. Uy, kinsa man? Bugo ka, nakas ka barangay, wa ka kabalo nga kabit ni Kapitan ang BHW. Nagbara na akong bantayan, Bulket. Kung walay helmet, kwarta. Kung walay lisensya, kwarta. Kung naiangkas og duwa, kwarta. Tanan na lang kwarta basta na RTA. Yan naman. Wag ko kadung og RTA nga pobre ba. Wapam, paday ko tanawon aning tamin sa motor ba? Unsa magkaoy mo magagsupak sa akong kagwapa? Sino bata nga kapang duot man sa atong ulo pag-ayo? Gwapa kay gidi kay mura man pagag tangke sa motor in taon nga na full tank. Naala sa Bulket, bago ta kadya. Kapag labot ka, gapon na yung taonit sa imo ha. Imo ko pagkawat sa merkado. Bantay gyud na ako karon. Bayad na si mong utang ba? Lagi naman ko nga maghulat lagi ka pa ako honorarium. Nanay honoraryo mo inangwa na sila gahapon lagi sa hapon. Isa rin ingon nimo. Basta kabaluhin mo ka na ako, Bulket. Sa man taon ka eh. Nahumanan na nang nag-release na honoraryo. Basta nakabalo ka nga ako may nagkuan dito sa kuan, barangay. Amigo gin ako ang ubang CBO. Galama-lama ka man lang, Bulket oy. Kamera na ako yung honoraryo, hanggang gid kayo ka. Kung nay kwarta iyo na lagi nagbayad Basta ang utang. kabalo ka giningon ka na ako nga ako may graduhan. O karon magpabayad-bayad pa kadiyag pagkuha sa uban ba nya wa ka bayad sa utang. Social kay nimo. Nagkingon naman ko nimo nga maghulat lang ka. Ikaw ba? Mas nakabalo ka na ako. Nga ako, mas nakakuan ko kay nakagraduate ko. Ikaw high school ka lang. Nya magsige ka ginaanan ako. Mas nakabalo ka sa mga kalihukan akong barangay. Unsa ka? Dili man guna depende sa eskwelahan makabalo gyud ko gyud. Di ka kabayad gyud. Namo honoraryo. Di ka magdanis kung kamarong kung saan pag squirot. Lama-lama ka man lang. Hapit na ko makabalo ato naka-absent lang ko nya. O mo na diya. Pagkaugma plus na gitudlo ni ma'am. Nusos, mo naka-absinus ka man. Mo nang wagid kay may bawaan. Bisag scientific name siguro. Wagid ka kabalo. Square root ato pangutana bayad sa utang abot ka mag square root. Scientific name? Oh, Di pa na mapuslan gyapon ko man trabaho ka. kaya unsa man yung trabaho mo gusto? Nganong dili man na nimo mapuslan? Scientific name kapoy-kapoy ka nagpamemora sa scientific name di mapuslan. Mag-RTE man ko puhon pod mo man ako pangandoy. Sa RTE. RTE. Makapasar ka sa RTE? Dali ra man kanang RTE wala man na say problema nya dako kay kwarta sa RTE. Unsa man nakadakong kwarta sa RTE? Nga makapoy may ilang trabaho. Oy. Bahala na magtindog-tindog na sila diya. Igor sila magtindog sa dalan. Tapos samtang na motor nga mo agi dira sa dalan, nagay kwarta ang RTE. Kan makakwarta man kuno? Magkakwarta man gina sila. Unsa man nakakwarta nila ana nga ingon man na sila nila nagtrabaho. Kung walay helmet, kwarta. Kung walay lisensya, kwarta. Kung naiangkas og duwa, kwarta. Tanan na lang kwarta basta na RTE. Nga naman. Wag ko kadung og RTE nga pobre ba. Nga naman kung makakwarta sila ng mga inana. Makakwarta kay basta mga kwarta ka. Kita mo kuha na uban gali. Ang uban kay palamula mo pa dili mo dawat pero mo dawat ni gihapon. Uy, wala na bagyo ko na kita mga inana Bulket. Ikaw ka kita, ako kita ko. Oh, Anak kay RTE to kan. Wala kay helmet. Kanang tagaan tagaog ka ng papel tong inana. Ano siya tagaan papel? Siya nga, ko'y kwarta sir, pwede hangyoon na lang. Ano yung RTE nga? Ihulog lang. uy, Ginoo ko ay pagbata ka og yawit uy. Naunsa ka? Sada lagi mag-RTE lagi. Nya anong gabat magag-spirit kanang spirit scientific name pag yun sa Malawi. Kas ka magpangilabutan ng Anong imo kong tudluan ng mga butang nga di mapuslan? May nakatudloan ka. Bisa may isiro siyam ka. Planeta mo mag-isiro ka na hibawan. Lama-lama ka man lang. Atong topic utang nimo na yung gabat magag-siyam ka planeta. Nas barangay ra na ang bayaran nimong utang gabat magaglaing planeta na unsa man taon ka Magulat ka. Kano sa kabayaran? So atong topic dira ta no. Nga ko ano gabat magaglaing planets dira. Pay nagutang ba? Ayan ang lagi og maka-release ko sa kuan. Piling ko nimo nga ikaw rin nakabalo. Normal. Kami nagtuulog kag wako na hibawan. Sabi mong naibawan. Kabalo ka nga kuan katong Lama-lama. kabalo ka nga kabit ni Kapitan ang BHW. Unsa? Oh, kabalo ka. Wala ko kabaluhan na. Oh. Kinsa man be? Kinsa man ako? Wa ka kabalo. Uy, kinsa man? Bugo ka, nakas ka barangay, wa ka kabalo nga kabit ni Kapitan ang BHW. Ay nagbara na akong bantayan, Bulket. Kinsa man kuno? Be. Kan. Oo, pangutana ka sa kuha karon kay bugo man ka. Tagay ko dag snap be. Ano mga makagis na? Ay ako isulti na yung kinsay kabit ni Kapitan nga BHW. Kuy sa tugis na ko. Dali. Ano mo kakwenta? Dali. Pagkwat ito ko. Taga ito. Taga isa. Dali. Dali ka ba si masabaw nang unaanin ka na? Lan naro. Taro ginabusog si Bulket ana. Abi. Oh. Ba. Anak ba, inani dapat. Dali na din. Kita mo to. Ano sa tingin mo chismis ba? Ano to? Sir mo bantay no? Bay, manak mo magmantay ko diha. Bantay tong
babae nga uban-uban ni kapitan dito kay mamisa si kapitan, di ba? Pamamisa si kapitan, uban-uban to nga babae. Pamabalik si kapitan, uban-uban to nga babae. Sige sila uban adto. Kay kabit man ni kapitan ang BHW nga si DC. Uy, Oh. tagasam na si DCD ay. Ada lapin sa pa eh. Ano sa adag balay diya lapin sa pa ba? Sa adag balay pero way kasilyas. Ang kabulkit. Kami sing naong hugawan pa jud. Oh ba? Gapula-pula lang naong pero hugawan man ko. Sabi ko kabantay ana. Kabit lang daw kapitan si kapitan og si BHW. Kapit na sila. Oh ba? Muna ko sa sige kanang BHW kabantay ka, mamaligya na siya ni baligya. Pakyaw ni kapitan. Oh ba? Nakabantay sad ko ana ba pero wa gyud ko nagtuo nga inaana din. Hinay magagradar nga kagawad gud. Lol. Oh ba di ay? Hoy, unsa inyong gika dini? Ha? Unsa inyong gichismis dini? Sapa ba kay ninyo? Ay kini man gud si Bulkit piingon siya nga si kapitan daw ang BHW nga si Daisy. Kapit daw. Hoy! Dili oy! Ano si DC? Iya ka nang pagkumangkot sa kapitan. Koy ni si Bulkit. Koy pinagkan na bagit ako hatag atong nga makaon ba? Bulkit! Dili bilay kabit sa kapitan ng BHW. Ay kuan na lang, ang BHW na lang ug ang CBO. Ahak! Dahil sana sad ko sa buwang mo.